kalibutan sa kalibutan nga nagdala sa kalaglagan. Ang paninumdumi kamay maglalalang. Hinusulan ang kasalanan ug gitugyan sa mahal. Hinusulan ang kasalanan ug gitugyan sa mahal. Magpangalaga sa mahal. Ang kalistanan Magsulay dinhis kalibutan, di kalimtan nga mahal, nga kanunay nga kasakang sa panahon sa kalistanan. ug nga karon imong gialagaran. Hinusulan ang kasalanan ug gitugyan sa mahal. Hinusulan ang kasalanan ug gitugyan sa mahal. ug ang panahon na lang ang pagbaling niya dalang. Ang pagtuo kinahanglan nga pagugtan. Isalig may dahutan, makaambit sa gingharian, gitagana sa mga balaan. Hinusulan ang kasalanan ug gitugyan sa mahal. Hinusulan kasalanan ug gitugyan sa mahal. Hinusulan kasalanan ug gitugyan sa mahal. Alright, thank you so much, Larks Melody, ang akong paborito nga grupo, silingan ni namo. Alright, kuya, dako kaayo mig pagpasalamat nga nimatagid mo og sayo, nagbiyahe jud mo, nag-travel, padulong dinhi sa Panibay sa Kabuntagon. Salamat kaayo sa inyong time and effort. Kaya nabatay update sa inyong grupo? Wala pa. So, I'm sure nga daghan mag-friends nga i-greet naa karon sa inyong mga panimalay, mga kaigsuunan, nga angay ninyo nga i-greet. Pwede na to sila mag-greet karon. Akong panimbaya sa tanan nga mga kauban ako sa Trinitas. Happy Sabat sa inyo tanan. Ako day, mayong buntag sa tanan sa akong mga higala nga nailhan diri sa Cagayan de Oro, especially sa mga akong kabatsa Xavier University and sa akong mga newly found friends sa MBC. Happy Sabat sa inyong tanan. Alright, unya, masaksihan pa nato ang Larks Melody para sa ilang 2 more songs. O sa laing bahin mga kaigalaan, para sa mga pampabaskog sa atong mga kalawasan ug mga healthy tips para atong mapab-asenso ang atong kalawasan ato na masaksihan karon sa Health Bits.